maskin kung sa itong mga na-achieve aning kalibutan, mas kung sa ito ang sitwasyon, mabot yun ang panahon na mawala kita. I mean, like for example, no, kumakuha lang balita ng pinabuhi. Murag paspas kayo minaga ng 40 katubig. Murag wala ba, no? Murag lang. Kato lang usang simana, murag lang ka college. Kato miyaging bulan, murag lang ka o high school. Murag nga lang nakapaspas ba? Then, kung yung unaw-naon, nag-edad na ko 40. So, murag ba, ang yung ni Lord sa kuha, dili na ka matawag o middle age. Nga naman. Ang parinta lampas na sa katuhay. Kung panalita nang galing, yung kinabuhin na ka sa 60, I mean, unsa na lang kapaspas ang 20 katuhig na mudagan. No? Mura ba, importante yun may soon nga, kanab itong, as a Christian, no? Kanab itong magkinarong may bitaw ta? No? Eh, ako mong amigo, nag-bit-bit lang huwag ka ng hagdanan, nasangit niya aming kurinti sa puste. Pagkasangit niya sa kurinti sa puste, nabuktok, di siyempre, kaya mura mo lang mupakapaka man ang kurinti, naigo siya sa kurinti. Kung naiyahang kauban po, ngayon silingan niya, kanang naguban niya, bisikihan siya, kuan, bisikihan siya kanang tulak ito, kay kahoy man ang hagdanan, ginatabag, ginatulak siya, di wala mo din siya maibot. Ipilit lang yun ang kurinti siya, mo ito nga, namatay. Kaya, ang tanaw ko siya, ha, mura ba ka ng, ano, sabi ko, no? Ano lang kadali ang kinabuhi ba? Kaya, wala kayo, hindi ka maka-expect bitaw kung kano sa ka mo balik kay Lord, kano sa ka mo report mo balik. Kaya, kada bitong punta, kada adlaw na ito, we have to make it sure na atuag yung ginapangalagaran si Lord. Kaya wala kita kabalo, masi pala pagtulong na ito, hindi na takamata. Daghan, daghan o ka ng pamaagi nga mapanaw tayo ng kalibutana. Siguro makahingon ta nga, ah, di pa siguro ko ko ni Lord, ah, bata pa ko. Bato na kayo makasunti. Punta, mahuna-huna na ito, kung sa ka-importante ang kada minuto, kada oras, kada adlaw nga ginagasa ni Lord sa tua para ta mabuhi, para nato siya mapangalagaran. Dili nato sayangan ang atong ginhawa nga naa sa tua. Buhato nato kung sa mayo, buhato nato kung sa ginasugo ni Lord sa tua. No? Dili ta maguna-una nga tiguan na ko, bata pa ko. It doesn't matter kay anytime pwede kita mawala. Sa ko ang mga classmate no, nag-graduate ni Sanitran, tulo naman ni ka-section. Kunya, ang isa ka-section na mo, na ay wala pa'y, basta mo rin 20, 25, mo nag-ana lang, basta nasa mga around 62 may ni-graduate. Kabalo mo pila nakabuk na matay sa mga? 70 nakabuk, kaluis ino. 17 nakabuk ni Panaw. May napusilan, may naliksan, na ay giurong, na ay nasakit. Kaya mo paspasas kinabuhi, bali na kayong kinabuhi, ba no? Anytime pwede ta mo, anytime pwede ta mo pasi, no? So let's make everyday count. Pagsugod ta sa itong pagtulunan, bahing sa balaang Espiritu Santo, humanaman ta sa ito ang mga attributes na ito niya, no? Last week, ito ang na sabtan na siya ang nagatudlo sa tua, nagarimain sa tua, bahing sa mga pulong sa Ginoo, mga maayong buhaton, mga tama nga pagdesisyon. Siya po na nagapahinumdog sa tua, sa tanan natong mga nadunggan na mga pulong sa Ginoo. Ikaw pa, siya ang sitio nato, siya ang ato ang tatak na kita mga Kristohanon. And lastly, kalima, siya ang maghatag ang kinabuhi sa tua pagabot sa panahon. Siya ang mupukaw, siya ang
hatag og ikaduhang pagkinabuhi nato. Amen. Unsa ganito? Siya ang nagatudlo. Siya ang naga pahinumdum. Unsa pa? Tida, panaminaw mo. Siya akong silyo. Unsa pa? Oh, hilo man, mingaw man. Mingaw man lagi. Unsa ba mapansin ka naro para magtanaw ito mo sa kung ano mo lang. Makinig ko ba na mingaw ba yun kahani? Siyang witness, siya ang nagatutlo. Amen. Abay na, ibistahan si ate. Oh. Praise God, no? Pero, itong pangutana, ani, kung kanimang tanang butanga, iyahan ng kinabuha, siya naghahalaban na ng kinalasa nung siya ang muhatag sa itong ikaduhang kinabuhi. Ano yung pagkabanhaw na ito, siyang panahos to, ha? Apunta na ito, siya ba, unsa ba siyang kagamhanan? Siya ba Diyos? No, mga yung pinaka-importante na ma-recognize na ito kung unsa yun siya. Para sa ito, mga Kristohanon, dirita mo tindog sa ito ang faith, sa ito tinuhaan, yung ang balang Espiritu Santo, isa ka Diyos. Ayaw din mo pagpaling-paling, anak. No? Siya, usa ka Diyos. Pero atuang, unsa may mga katangian sa isa ka Diyos na ay ginatawag nato o kaning kung nakadungog na mo aning word kaning omnipotent. Omnipotent, omniscient o omnipresent. Ang Bisaya sa omnipotent, atong basahon, Lucas 1:35. Yeah, mag-abri po ta. Kinsa may ready mag-abri si Kuya Juan, si Kuya Laki, paki-abri sa unang Pedro 3:18, Kuya. Para sunod-sunod itong pagbasa o niya. Unang Pedro 3:18. Sige, paliwag ko sa mga nakakita. Unahon na ito basa ang Lucas 1:35, no? Mitubag. Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo tungod niini ang balaan nga bata. Tawgon imong paryente nga si Elizabeth giingon nga dili siya makaanak apan karon unom na ka bulan ang iyang 35 lang. No? Mukunsad sa imuha ang balaang Espiritu Santo o ang gahom sa Dios magpabiling diha kanimo. Now, atuan ning una-una nung tarong, no? Ang Espiritu Santo, pagkunsad niya, when Mary was filled, mukunsad na filled, no? Napuno, napuspos ang Espiritu Santo, ang gahom sa Dios nakuban sa iya, no? Nagpabiling sa kay Maria. Meaning, ang balaang Espiritu Santo, naa siya'y gahom, nasama sa Dios. No? Nasabtan? Nagbit-bit siya o gahom nasama sa Diyos. Karon basahon po nato ninyo sa 1 Pedro 3:18. Sige, ibasa. Kinsa may nag-abri? Si Kuya Laki ba itong gisugo kanina? Abrihan na? 1 Pedro 3:18. Ang matarong aron sa mga dili matarong aron magdala ka nato ngadto sa Dios. Kanya. Ipatay sa imong mga tawo apan gibanhaw diha sa Espiritu. Amen. Amen. Ang Espiritu na gyud siya kakayahan na mubanhaw. Na siya kakayahan nga mubuhi o kato ang mga lawas nga nangamatay na. Mabit na itong gingo sa Roma, nga kung ang Espiritu mo ay nagbanaw kay Jesus, siya po na mubanhaw po sa tuwa. So, sa may pagpasabotana, ang Espiritu Santo, kay nagbitbit man siya gawin sa Diyos, kung ang Diyos kay makagagahom sa satanan, siya usab makagagahom sa satanan. Amen? Nasabtan? Mao na pagpasabot o omnipotent. Omnipotent is the most powerful of all. Kung mga nang tanawin sa dictionary, omnipotent means sa Bisaya, makagagahom sa satanan.
Nasaktan? Okay. Pakisulat ha. Isa na sa katangian sa Balang Espiritu Santo. Napo siya katangian na ginatawag o omnipresent or omnipresence. Ito ang basahin. Ito ang abriho ng Salmo 139:7-12. Okay. Diyan na ito. Seven and to 12. Sige, palihog ko sa pagbasa sa nakakita. Sa dosi. So diri na ito masabtan na igsoon nga si David iyahang sultihan ng Ginoo mahitungod sa iyahang Espiritu, Espiritu sa Dios nga maski sa asang lugar ang Espiritu sa Dios naa anong lugar no? Kung sa ibot pasabot o omnipresent it means anaa sa tanang dapit mao na ibisaya niya present everywhere present in all things, in all places. Meaning, naa siya sa tanang dapit. Muna siya Bisaya o omnipresent. Maski naa ka sa imuhang balay, maski naa ka sa imuhang opisina, o kung asa man kaniadto, asa man kanilakaw, even, ingon ko kay si David, maski pag naa daw siya sa lugar sa mga patay, sa Hades, kumbaga, ang presence sa Holy Spirit, naa gihapon nito gauban kaniya. Amen? Mao na siya pasabot ng omnipresent. Isa na siya katangian nga Dios lamang ang makabuhat. No? Ipato ang istadihan sa Revelation, kani mga Revelation may soon, halos kasagara na ning panglantaw, makita ni Juan nga mga anghel nga trabaho sa pasanok sa panahon sa Revelation. Kung ato ay istadihan ng Revelation, masabta nato nga ang mga anghel, dili sila omnipresent. Dili nila kaya mupakita sa isa ka lugar, dili sila yung kanang naanaa sa tanang dapit. No? Ang mga anghel, kailangan pa nila atuon ang dapita para nila maabot. Unlike sa Holy Spirit, nga everywhere naa siya. No? Ang mga anghel, pag sugoon ni Lord, kailangan pa nilang naugon. Pag bubalik sila sa lain, kailangan pa nilang sakaon. No? Wato na istudihan ng libro sa Revelation. Dihan nato mapansin nga ang kanang anghel, wala siya kakayahan na omnipresent. Even si Satanas, dili siya omnipresent. No? Kailangan siya magsugo iyang mga demonyo niya, iyang mga aliporis niya, para muuban ka na to, magbantay ka na to, magtanaw ka na to sa mga malimbuhat. No? Even si Satan, dili siya omnipresent. Kailangan po siya musaka, kailangan siya munaog sa langit. Kaya naman ta, sa story sa Diyo, di ba? Di ba? Karong paon na no, na si Satan, si pagsaka kanaog. No? Omnipresent is only attribute sa isa ka Diyos sa Ginoo, which is ang Holy Spirit na asya'y inunala ang katangian. Kinsa may nakadungog sa inyo ha o kanabitang term yung ginatawag o teleportation?
no? Sa English. Kinsa nakadungog sa inyo ha? Ha? Kabalo ba mo nga na teleportation mabasa sa Bible? Ha, wala. Itong basaho na kung ang Gabriel daan. Nasa buhat, buhat 26 hangtod sa 39. Kuhanin ka nga. Kali lang. Buhat. Oh. Kalawan niya. Sundan ako. Dili na ko. Kalimanggong buhat by Pisay, santod sa 40 maigsoon. Mao ni siya ang story ni Philip nga yahang yato ang isa kayo nuko. Tato bitaw nagsakay sa karwahe. Iyan na ispirito siya. Taparin ang karwahe. Nga sangyawi na siya sa mga balita. No? Ihang isang yawan. Kaling panahon na maigsoon, naani siya sa Jerusalem. Naitabo ha? Jerusalem ni naitabo. Pero kung ibuha pasahon dili sa 39, sa paghawa sila gikan sa tubig, ang Espiritu sa Dios misakmit kang Pilipi ug wala na siya makiti sa opisyal. Automatic naglahaw si Pilipi sa tubangan sa opisyal. Ha? Pagsakmit sa Espiritu Santo, ang sa English ni grab, gi-grab, gipuha siya, no? Pag-immersal sa English, down speed, grab, Philip, no? Mura ba, basta gipunita ng kamo, dili, siko ba, gi-grab ba? Gisakmit siya kang Pilipi ug wala na siya makiti, meaning, nigalit lang kung kawala si Pilipi sa tubangan sa kanyang opisyal. Nasabtan? Kunya, sa may nintabo ni Pilipi. Apan na opisyal, pinadayan ng panaw sa manipay, na manipayin kayo. Apan, nakamatgon si Pilipi nga dito na siya sa asunto. O nagwali siya kung may balita tungod sa lungsod ng Tunayamot sa Sisera. Imagine, nigalit lang siya kawala. Then sa sunod niya ng pagtanaw, kuha na siya sa asunto sa lahat ng lugar. Ha? Gidala siya sa Espiritu Santo. Kuhimuha ng ikaw, nakabalo mo yung tiyang sa teleportation ba? Masulti ba din mo ang teleportation isang nga sitwasyon? No? Wala man. No, nawala siya. Kaso sa pakita siya kalit sa lahat ng lugar. No? Meaning, wala sila ng lupad. No? Wala sila yung na-trap, ni biyahe. No? Automatic siya nawala ni apil sa sarai lungsod. And that is Philip. Dili na siya power ni Philip. Makita na ito dyan. Nag-isakmit siya sa Espiritu Santo. Meaning, ang Espiritu Santo may nagdala siya. Amen? Nasaktan? No? I-search niyo na sa Google. O ako na sa Google. So, tinuod lang. Tumunan siya may solo nga. Omnipresent, isa katangian na siya sa Panginoong Espiritu Santo. Karon, kaning omniscience, unsay pasabot sa omniscience? Omniscience means nga nasayon sa tanang butang. Mao pa lang pasabot ana. Amen. Sa Bisaya, ang omniscient nasayon sa tanang butang. Sige, pwede na lang isulat. Mao na description. All knowing, kumbaga sa English, all knowing. Sa Bisaya, nasayod sa tanang butang. Nasayod sa tanan. Basahin na ito ang verse, no? Unang Korinto 2:10. Welcome sa baguha. No? Ito, bago first time ni Moro niya, hindi rin. Praise God. Hindi niya siya wallet, ha? Bible school ni Katuaron. Unya pa ito mag-wallet. Amen? Welcome sa inyo. Siya pangalan ni Mate? Ha? Liza? Welcome, Sister Liza. Welcome sa Jesus Lord of Life. Sige, basahin na itong unang Korintong 2:10. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago. Amen? Apan gipadayag kanato, ipahibalo sa tuwa sa Dios ang iyang mga tinago, meaning mga hidden na knowledge, hidden na mga butang, ay ang mga tinago, pinaagi sa yahang Espiritu. Ang Espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa niya itong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Walay laing na sayon, may tungod sa hunahuna sa sa katao, gawas siyang kagaling Espiritu, ingon man, ang Espiritu sa Dios lamang, ang nasayon, may tungod sa Dios. Amen? Meaning, kung unsa ang knowledge sa Ginoo, unsa ang pagpasayon sa Ginoo sa tanang butang, the same pod sa balang Espiritu Santo.
no? Nasayod po siya sa tanang butang. Maskin daw nga itong mga pinaka-tinago na ng mga butang na itungod sa Diyos, nasayod po siya. Amen? So, with this qualification, with this characteristic, omnipotent, omnipresent, omniscient, makagagahong sa tanang, anaa sa tanang napi, o nasayod sa tanang butang, this is an attribute of a God. Attribute ni siya sa isa ka Diyos. Karon mga tanang ko, Brad, naabay versikulo sa Bible na gitawag ang balang Espiritu Santo as Diyos? O say, mo ba na no? Ngayon, napasado sa Bible ba? Nga karaging gitawag yun siya nga Diyos. No? O sige, atagan ta mo o isa ka konkrito nga si Pedro po na nagsulting, ha? Ito ang basaho ng uso sa buhat. At ito sa buhat. Buhat otso. Buhat otso. Murag 26 man siguro ni. Kanto ning mahitungod kay Kwan. Mahitungod kay Ananias ug Sapphira. Ah, buhat 5 na siya. Maikson, buhat 5. Ah, itong masama na. Kani mo ni panahon na nga si Ananias ug si Sapphira nang limbong nangatik sa ilahang tithe, sa ilahang offering. Okay? Silang halin sa yuta, nang limpong sila. At ang basahon, suod na sa ono ha? May magtiayon nga si Ananias ug si Sapphira nga may baligya silang katigayunan. Apan, ikuhaan ni Ananias ang halin o nasayon nini ang asawa. Ang nahibilin, gitugyan niya nga ito sa mga apostoles. Si Pedro, ito yung siya. Pedro ha? Tignan. Ananias, nga no, nagpatintal ka man ni Satanas o namakat sa Espiritu Santo pinaagi sa pagtipig sa bahin sa halin sa katigayunan. Take note, yang ina si Ananias nga namakat siya sa Espiritu Santo. Amen? Sa Espiritu Santo, that's number one. Pero, musik sunod. Sa wala pa ni mong ibaligyan ang katigayunan, imo kadto, o dihang nabaligyan na ang halin, imo gihapon. Karon, nganong namakakman ka, dili ka sa tao, dili ang mga tao ang imong gibakakan, kundili ang Diyos. Ha? Kani gamay ni siya nga pagtunuan, nahunaan. Naimuingon, kaya kani ginadibati mo ni siya, naimuingon nga ang i-mention daw dihang ni Pedro, kanang Diyos, Diyos Amahan. Ang Espiritu Santo, yung Espiritu Santo po. Unahunaan, ha? Kung pananglitan, ang ilahang ang ginga ni Pedro is, for example, Brother Lucky, nga nung nangatik man ka sa Espiritu Santo, ha? O kunwari, mayon ko, Brother Lucky, nga nung nangatik man ka kay Brother Nido, namin ko Brother Nido, kunwari ha, wala, yaman, gitudluwata ka. Karong sa kinalasan sa utudlo, mayon ko ni mo, nasayod ba ka? Nga wala ka namakak sa tao, kung dili na makaka kay pastor. Buto ka sabot akong gimension nga pastor o si Brother Nido lahi. O isa ra, siya ra. Di ba siya ra? Do, ang una na akong gigamit niya pangalan, Brother Nido, tama? Pero sa kinalasa na akong pagtudlo, niingon ko pastor, tama? But it's the same person ang akong gimension. Tama o mali? Tama. Oh. Simple naman na kayo, isa man na kapagkuha man na ingon niya, huwag ka first ng gibahin. No? Isa na ka-content, isa ka-sitwasyon, isa ka-higayon, isa ka-pagkulutan ni Pedro kay Ananias. Tama o mali? O, so, pasabuta na, ayahang gimension niya nga Diyos, hindi Diyos Amahan, kundi ang Diyos Espiritu Santo. Hindi man na ninako dapat dibatihon, but there are so many pastors na nakipagdibaga na kay tungod oneness. Di yun silang gusto, nga mo ingon, nga ang Diyos Espiritu is Diyos. Gusto din niya isulti nga yung Espiritu is Espiritu, murag hangin lang. Pwede ba na murag hangin lang? Nga may naghatag o kinabuhin na ito, may bubanaw na ito, tapos nawagon niya mo hangin lang. O ano, say, makasabot yung ko ni Brother Ilibang, ano yung ino niya ni ubang pastor, mga tanga? Pwede ba good na?
Espiritu Santo may mubanhaw nimo, tapos magtudlo ka mo yung kanga kana isa ka pwersa, kana isa ka hangin. Tangang Diyod ang pastor nga magtudlo yung nana. Mao yun ay tinuod. Kaya di lang yun nila gusto dawaton nga Diyos sa Espiritu Santo tungod kay oneness. Nga pirting daghanag pagtulong ng Diyos Biblia nga pareho silang Diyos nga nasa lahing-lahing nga persona. Na sila'y sariling kinaiya, na sila'y sariling mga trabahoon, na sila'y kanya-kanya nga panahon. Ha? Ang Diyos nagpaila sa Old Testament, ang Diyos Amahan. Pag-abot sa anak, nagpaila po si Lord Jesus, nga siya po isa po ka Diyos. Pagbalik ni Lord Jesus, ipadala po ng Espiritu Santo, nga siya po isa po ka Diyos. Na sila'y ila-ilahang panahon. Na sila'y ila-ilahang mga responsibilidad. Silang tulo nagtinabangay. No? Pero nasabta na nato. Ha? Nasabta na ba? Yes. Oh, karon na pa ba mo duha-duha ko ang balang Espiritu Santo o sa baka Diyos? Diyos. Ha? Kumbinsido na mo nga siya Diyos? Diyos. Ha? Kinsay dili pa kumbinsido, pakitaas daw ka mo. Kaliho. Nasabta na? Yes. Amen. Praise God. So, pakapakato si Lord, no? Pero nasabot na ta. Karon, napamagoy kami ng oras, napamagoy 10 minutos. Humanata sa pagtudlo sa parang Espiritu Santo, tanahan ko tiro, awala ng sakit. Oh. Pinpagawa niyo yung bundak. Eh. So, tiyan ko kamo may so, no? Ang kaning ginatawag ko Espiritu sa sakit, kaning ginatawag ko Spirit of Infirmity. Buataki na siya, maskin pagkristohanon ka, para lang yun mapunglan ka sa imo ang pagpangalagad. No? Mao ko ganina, nagsigog, nagigda ko, kay nagpagmata na ako, nakamata ko sa ngulungan niya, sige siya ko ulap na, niya, ipisin o taman ko, kung sa kita yung itamak, di ko katikang, masigong sa katikang, kuha na akong cellphone, may gana akong cellphone, kay lubat, kailangan pa na ako i-charge, kay wapan na lubat, nakasendag yung komisis niya, ating ate, pakingon kay Pastor Tess, siya sa magwali ron, kaya yung, siya sa mag-Sunday school, kaya di yung kumakaanak niya ron, sakit kaya ang tiin. Kay lubat na cellphone, i-charge, samtang gaholat ko, na-realize na ito tama, no? Sa unang panahon ako sa Dubai, every time na magwali ko about sa Holy Spirit, mas kinusang sakit maupo sa puha. But kailangan mo padayon, kay pag mo padayon ka, ang spirit of infirmity, once nga na-fulfill na rin mong ipatrabaho si Manny Lord, inawala na, mawala naman na siya. No? Mawala na siya. Praise God. Thank you, Lord. Amen. Subok pa sa bot, magpadayon kita sa pagpangalagad, no? Amen? Amen? Amen. Okay. Maigsoon, bahay sa pagpangalagad. Lahi ang word niya pagpangalagad, lahi ang word niya alagad. Ha? Kanang word niya alagad, pasabot, follower. Meaning, nag-follow. Sa English ba, follower. Kanang word niya pagpangalagad or nangalagad or mangalagad, ang English na is servant. Nasabtan? Lahi ang servant, lahi ang follower. Sa panahon ni Jesus, kasi nagalawali, na siya mga servant, mga apostol, mga babae nila mga kauban, si Maria na Mama Mary, though term na sa Katolik to, pero ginagamit ko Mama Mary para dali rin yung masabtan. Kaya naman, naitulog ka Mary ng kauban-uban sila ha. Si Mama Mary, igsuon ni Mama Mary nga Mary po ang pangalan, nga gitawag og Mary of Cleophas, meaning asawa ni Cleophas, nga igsuon ni Mama Mary, Mary po ang pangalan. Og napoy Mary nga Magdalena, pero dili na siya mato, dili na siya maotong Mary nga prostitute. Nga ato ni Bala na Mary Magdalena prostitute, dili na siya prostitute. Basahan sa Bible, dili na siya mao prostitute nga Mary. Katong babae nga prostitute, wa to gihingan lang sa Bible. Ambot nga no, kinsa na nagtudloan ng kanang Mary nga prostitute, mga sa Magdalena. Kanang Mary nga Magdalena, kung ano ba sa Bible, siya tong Mary nga na ipito kaspeto siyang lawas, nga ipahawa ni Lord, mo na siya si Mary Magdalene. Ha? Nga kauban, kana tulo ka Mary, gauban-uban, diha sa cross, hantod pagkabanaw ni Jesus, kana sila tulo ka Mary, gauban-uban na. Mo na siya maglibog ka, kinsa man nga mga Mary. No? Mga nangalagad na kay Lord, mga servant, meaning nangalagad, nag-serve. Nasaktan?
napoy mga alagad. Unsa man ang mga alagad? Kato pila kalibo, pila kagatos ka mga tao ang kasunod-sunod kay Lord, nagafollow kay Lord, nagafollow, nagapaminaw. Wala to sila gibuhat, nagapaminaw lang. Amen? Oh. Sa simbahan, nainangalagad, napoy mga alagad. Amen? Kung ikaw, nagapaminaw ka, isa ka ka-follower. No? Nagapaminaw ka o sa mga teaching, ah, dapat mabinutan, dapat nilimangatik, dapat maghigugma, dapat magpasaylo. Meaning kay follower man ka, nagapaminaw ka, ay muha po nang ginabuha sa muhang kinabuhi. Amen? Sa balay, sa trabaho, masigasa ka muwanto, no? Imong gina-apply, imong natunan. Masaptan? Napoy servant. Ang servant, wala lang na siya nagapaminaw. Nay nangalagad, ang nangalagad, na siya ginabuhat. Amen? Nagawali, nagatuktok, nagakanta, nagapanghinlo, nagaevangelism, no? Nagaato-ato mga lugar, kapag yung ibuhat gahapon, masigwala si Pastor Nilo, padayon mo niya ako dito. Kaya na, ginabuhat, meaning ang tawag na nangalagad. Amen? Nasaptan? Oh. Muna, kanang pagsimba, di na nimo matawag o pangalagad unless nga wala kay na kay ginabuhat. Claro? Oh. Ah, may na matunan nato, ano man. Tanawon nato niya, tanawon nato ni mga kalisod ni Pablo. At to ta sa ikaduhang Korinto. Unse disisays. Sugod ka sa unse disisays. Amen? Sultihan ito mo mga igsoon. Unse. Asa naman ito unse? Gara ang unse. Alari sa silong unse. Gara ang disisays. Katuhang Korinto. Unang Korinto mo nilang gabihan. Ang kuana ni, ang title ni, gipasigar ko ni Pablo ang iyang mga pag-antos ingon nga apostol. Ha? Sublion ko nga kinahanglan walay maghunahuna nga ako buang-buang. Apan kung naghunahuna kamo ni ana, dawata lang ako ingon nga daw buang-buang. Tanawa ni Maison, no? Even ang teaching ni Pablo, way problema siya, dawata lang ko nga buang-buang. Mauto nga, nagtudlog yun ko gahapon bahay sa wali sa pari. Katong wali sa pari gahapon, dili ko tama. Nga mayong ka nga, naaga ni Mangdaot si Moha, ayaw pansin na, kay tungo, dili na to ka-level. Tama ba? Alagad ta ni Kristo, meaning above ta sa ilaha. Wala gitudlog sa Biblia. Gitudlog na sa Pariseo. Na, basahon ninyo na sa New Testament na sa Pariseo. Lord, salamat kay wala ko niyong maghihimong kawatan. Salamat, Lord, kay gihimong ko niyong yunani, naghahatag kong tithes, yunani. Lord, salamat kay dili ko sama ani. Kanitawahanan ni Lord, di ko sama ani. Ha? Mauto yung tudlo sa pari, Brad. No? Mauto. Ha? Katuma nakabasa ito, nakadungog ito ng pagwali. Mali ito. No? Nagani man daot si Muha. Ayaw pansin na. Yes, tama. Pero doon litungod kay taas kag-level. Doon litungod kay din mo sila ka-level. Ayaw sila pansin na. It's because na kay gugma sa isig kataw. Kay kabaluka nga, Lord, wapas sila kailan ni mo. No? Lord, kailangan nila makadungog kung may balita ni mo. Muna yun na ilang kinabuhi. No? Yes, we are above all things. Tama to. Above all things. Nga naman, ang things magod, meaningless ang things. Wala rin pulos na mga things. Pero dili ta above other people. Amen? Amen? Yes, we're above all things. Tama na. Kita above ka sa talan. Namisa, kanirustro, kamal. Yes, we're above everything. Pero dili ta above sa laing tao. In fact, si Jesus, nahimo siyang pinakaubo sa tanan. Amen? Tao, Guds Pablo, kung naghuna-huna mo, nga buwang-buwang ko, alam yung problema, nawaka lang doon ko ninyo as buwang-buwang. Klaro ba? Di na kinaiya Kristiyano. Kana mo yun nga, di na to sila kalibin. Maglagot ko sa'yo na may anang mga preaching ba, may rabia ko sarap kapag naminaw, 50 daganan naminaw.
Padaloon tanan sa impyerno mga tao na minaw. Apan kung naghunaw na kamo ni Ana, dawata lang ko ninyo nga buang-buang aron may dutay akong ikapasigarbo. Hinoon ang pagpasigarbo ko karon lili ni buot sa Ginoo alang kanako kundi gihimo ko ning sama sa buang-buang. Apan kay daghan man kayo ang nagpasigarbo gumikan lamang sa tawhanon nga katarungan magpasigarbo usap ako. Maalam gayud kamo busa manipayon kamo nagpailo sa mga buang-buang. Musugot lang galing kamo ngahimuong ulipon, pahimuslan, bintahaan, tamayon, sagpaon, maulaw ako sa pag-ingon nga huyang kami aron paghimo ni ana. Apan kwa dunay maghagit sa kwa pagpasigarbuhay, magpasigarbo usap ako, sama ako sa buwang-buwang nga nagsulti nini. Mga Hebreo ba sila? Mauusap ako. Mga Israelita ba sila? Mauusap ako. Mga kaliwat ba sila ni Abraham? Mauusap ako. Mga alagad ba sila ni Kristo? Daw na buwang ako, apan mas maayo pa ako sa alagad niya. Labaw sa ako mga paghago, mas makadaghan pa mabilanggo. Amen? Number one. Mas daghang bunat ang lihaguman, nga mas makadaghang magungaw sa kamatayon kay sa kanila. Makalima ako, pahatangan o 39 kalakdos sa mga Hudyo, 39 kalima na kabesis, 39 times 5, pilaman. No? Perting daghanang latigo nga nadawat ni Pablo sa pagpangalagad niya. Makatulo ako, malatiguha sa mga Romanhon o makausa batuha. Makatulo ako, makasinating pagkalunod o makausa nga gianon-anon sa tubig sulod sa 24 ka oras. Sa daghang mga panaw, giagyan ko ang mga katalagman sa baha, mga tulisan sa mga isig kahudiyo, sa mga dili hudiyo. May mga katalagman sa siyudad, katalagman sa kalasangan, kadagatan, dili sa mga dili matuod nga kaigsuunan, pasabot sa ilang siman sa una na yung mga kaigsuunan nga dili mga matinud-anon sa Dios. Amen? Unya, nanganin daw si Pablo sa ilaha, wata kabalo, base ginadautan siya, base ginabuhatan siya, istorya-storya, no? Naghago ako o nagbudlay o kasagaran, wala ko'y tulog, gigutom o giuhaw ako, makadaghan, wala ko'y igong pagkaon, kapasilungan, bisting. Karon numutan ako, do you think malipayon si Pablo sa kinabuhi? Ha? Kung ikaw ang nakaagi yun ana mga butang, do you think malipayon ka ng alagad? O sa imuhang sulod-sulod sa imong kinabuhi, daghan kayo ka o ka ng kasakit? Ha? Una-una ako na, kulatahon ka, patyon ka, ni ato nalang galing ka sa pag-serve sa Ginoo, nalubo pag yun imong barko, nag-serve na gani kang tinol sa Ginoo, napag yung mga kaigsuunan nga dili mayo o pagtagad mahitungod sa imuha. Do you think lami ang mag-serve sa Ginoo? Do you think yun na kamalipayo ng isa katao ngayon na ang yagyan? Dili oy! Penting pa ita! Pero tanawa kung sa'y kasing-kasing ni Pablo. Gawas pa sa obang butang, matag-adlaw namugatan ako sa kahingawa alang sa tanang simbahan. No, sa English yan na, pagkasulti na sa English, above these things, my concern is the church. Maskin daw yun na ang gagawin ni Pablo, above these things, ang concern niya is ang simbahan. Mauna si Pablo, maskin pa yun na ang giyagyan, wala ni undan o pangalagad. I'm telling you, Mike Sono, usay, makaingon to sa bang simbahan, no, kanilang pastor, mamugos na. No? So tell you kamo, kani si pastor Lido, dili ni mamugos. Ako dili po kumamugos, kumuserve mo dili. But, I'm telling you, dili tama inyong gibuhat, kumundang mo pagpangalagad. Ha? Dili tama.
pwede manumundag pag wala agad. If ang iyong reason is, number one, masakito na kayo ko, Brad, di na ko kalakaw. Brad, di na ko mag-Bible reading, ano man, buta mag-uko, di na ko kakita. Pastor, di na ko kasimbadas makasiro, ano man, nana ko sa jinsan. Alangan, mag-ubiyahe ka din sa makasiro ko nana kas jinsan, mag-ubiyahe lang ka kada Domingo. Tama ba, mali? Oh. Pero kung ang ato ang pag-undang sa pagpangalagad, tungod kay na'y mga pagkabingkil-bingkil, tungod kay na'y mga pagkabahin-bahin sa ato ang kasing-kasing, I'm telling you, basaw na itong Galacia 5, maog yun ay tinuod niya kamaturan sa itong kinabuhi. Ha? Basi nagtuo lang mong yun na kasimple, no? Ha? Sayon kayo pagila sa buhat sa tawhanon niya kinaiya. Iman, hunaw na. Tawhanon niya kinaiya. Makita kinindihasa sa lawayon niya pagilawas. Wala mang kwalibad. Praise God. Bugnaw, hugaw o hilas nga mga buhat. Wala mang kwalibad. Praise God. Ingon man sa pagsimba sa Diyos Diyosan sa mga pagpung sa pagpamaran. Brad, huwag yung plako ni buhata. Praise God. Makita usap ini sa pagbinong tanay. Ha? Kana mga kana bitaw magsuri na ang isa ka tawo si Muha o niya di ka kapadayon sa pagdawat sa pagsuri to gidawat imo pagsuri pero mugawas imong batasan nga nagya po something ang tawag na pagdumot na no pagdinom tanay kanang dili magkasinat tanay pagkabingkil-bingkil sa kasina sa kapungot sa kahakog, sa pagkabahin-bahin. Imagine. Imagine. Like for example, isa taka-grupo karon. Amen? Siguro suntihan nato nga kita mga simple lang. Tanan mang kasagaran mang yuta makabataran, gadula mang yuta mumbay din dyan, no? Maskin ako. Panalitan, grupo ta sa lima. Na ay isa muhawa sa tuwa. O sa may tawagan na, di ba nabahin ta? Tama man eh. Pagkabahin-bahin, ha? Pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibog o uban pa mamutang sama nini. Busa, pasidanan ko kamo sama sa akong gihimo kanito. Ang nagbuhat nini mga butanga walay dapit sa gingharian sa Diyos. Ngunit tinuod, I'm challenging everyone. Kung nangalagad na mo, ayaw mo undang tungod lang kay namoy wa masabtan. Ayaw mo undang tungod lang kay namoy gibugaton sa iyong kasing-kasing. Maskin bugat sa iyong kasing-kasing, pangalagad mo. Dili ni pagpamugos, but this is the way to save you. Pagluwas ni sa inyo ha. Kay gisulti na sa Biblia, ang tanang tao nga gabuatan ni, walay dapit sa langit. Ha? Dapat ninyo ni mahin masabtan mga servant. Kung kamo nagsugod na mong pangalagad, walay undangay ni. Why undangay? Whether you like it or not, why undangay ang pagpangalagad? No? Maskin pag-unsa kabug-at sa imuhang sitwasyon, maskin pag-unsa kaguba sa imong kinabuhi. Kay si Lord, si Pablo, perting gubaa sa ilahang sitwasyon sa katupanahon nga nangalagad sila. Kung nangunaguna, magwali na lang kang kayuhan ang mga tao sa imong palibot ng andam, nangitag siya sa para kapatyon. Naliman ka ng sitwasyon na na. Kinsa pa man ay ganahan, mga lagad ang nabi. Pero wala sila may undang. No? Now imagine my situation during that time. Unsay magkapangutana na lang ko kay Lord. Lord, grabiha po siya mong gibuhat sa kuha, Lord. Kaya nung gitawag man ko nimo sa pagpangalagad, Lord, samtang akong kinabuhin nun ani man. Lord, na ako sa adulterous na sitwasyon, Lord God, pero nga nung gitawag ko nimo sa pagpangalagad.
Karon musawon man ako ni akong kinabuhi. Nga nasabtan man gyud ako, Lord, nga dili ko pwede mundag pangalagad sa imo maski unsa ang ako ang sitwasyon. Musawon nako ni. Tanang tao nga nagtanaw sa kuha, mapapastor man o mga kwanta na nakabalo sa kinabuhi, every time magwali ko, tanawon ko nila nga nautan. Pero Lord, kung saan ako buhaton, ginan ako niyo mga lagad ko nimo. Di man ko kaundang. Kaya gumundang ko, pagbigyan ako ilang pagtanaw sa kuha nga nautan, pagbigyan ako ang kasing-kasing nga bugat, Lord, ikaw naman po ng mga saba sa kuha. Asa man akong piliyon ron? Piliyon akong kasing-kasing? Piliyon akong mga tao nga daotan akong muna-una? Diloy, mas piliyon ako si Lord. Amen. Mauna, mamaskin pag unsay pananaw sa mga tao sa upuaso na, wako'y labot ninyo, bahala mo diya, basta ko, mga lagad ko kung sa kisulti Lord, magtudlo ko kung kailangan ko magtudlo. Magwali ko kung kailangan ko magwali. Maskin pag kadagwali na ako, nakakita na ako mga dagway, susan ako ni tawahanan eh. Bahala ka. You have to understand, when you serve God, serving God is the priority of our life. Hindi na pwede mo abot ang panahon, nga natay, pati yun nga dili tama, muingo na lang ta nga, di na lang kumusimba kay, di na lang kumang-serve, kailain man. No? Parang litan, gikapoy ta. Walay problema kapoy yun. Kaya maskin si Jesus, gikapoy eh. Maskin si Jesus, na nga, sige siya, mupahuway yun siya, muatog siya sa dapit nga layo para lang yun siya magkapahuway. Kaya kapoy maya. Kapoy magbaktas. Kapoy magwali. Wala si Jesus, mupahuway siya sa layo nga dapit. Kung gikapoy ka, walay problema. May istorya ta, Brad. Batay, Brad, pati naman kapoyan. Kada simana na lang man ako, ikaw na po sunod eh. Ikaw na po next week para pulit-pulit tao sa may tawag anak. Pag tinabang ngayon tawag anak. No, may problema ka po yun ka. Kung ikaw po ikaw, may problema. Brad, untang sa ukulong ba? Dito sa kayo, sa gunso na po. Yeah, it's okay. No. Sa panahon, yaunong kasimbahan ang ako ang ginatuyok-tuyok. Ha? 50 pa nang lagiwa ka na si Mana. Hunang-hunaan ninyo. Unsaon ako pagtuyok sa unong kasimbahan. Nga ang simana sa isa ka bulan upat raman. Pasabot sa isa ka bulan ako'y duha nga dili na ako matuyo. Tama o mali? Mato, mi-resign ko sa duha. Bishop, mundang na ko tuyo kaning duha. Kaya di naman ako ni Makwan, padali ni Brian Sembal. Kunahuna, guna ang isa tuyo ko na ako, sunod nakita na mo, isa ka bulan ug tunga na. Pwede ba na? Ngayang simbahan, nagsugod pa. Oh. Mo na yung mga valid reason para ta mo resign. Para ta mo undang. Oh, sige na, may problema na. Kinsa may itong pwede mabutang diyan na. Hindi ko putangin na, Bishop, huwag ka na naisakyanan. Kaya huwag ko isakyanan. Hindi ba gagalisin ka na, gabiyahin ko. Yan pa tinagiwa na. Ngayon tagduha, dahil na itulon, na upat ka oras behiyon. Fujiera oras ang kayma. Ah, sige na, may problema na. Kinsa may ito, kanisik ko na. Huwag ko press ka, napulihan lain. Ang tawag na pag tinabangay. Pero ka na mo resign ta nga, di sa kumukuhan kay nakoy gubot sa pamilya, di sa kumukuhan kay nasakitan ko, di sa kumukuhan kay murag nain pa, dili na tama. You have to understand na dili ko na tama. Isa ko na sa putanga, mahiubos ko maayo. Nga naman, nagsubo na ko ka pangalagad. Tapos mubalik na po kasi nga na nga sitwasyon. No? Ako po'y labo itong maliit ng oras. Importante niya akong gisulti. Ayaw niyo tanawan ng oras. Maskin pa maghapon tayo rin nun. Si Lord ang masunod. Hindi na tama na yun, anak. Imagine, pipila lang takabuok di rin. Ha? Ano yun na pipila lang takabuok di rin? Natay isa ka drummer. Natay isa ka pianist. Na ay duha ka magwawali. No? Na ay isa ka song leader. Wa na ganit tayo klaro kinsay mo gitara. Kaya nakula, Chris Gan, kinibalik si Kuya Ralphie. Na unta, unta din na mo mawala at usab. Oh. We have to understand. Every time nga mawala ta sa tuwang pagpanganagan,
ang simbahan sa Ginoo mapiangan. Spiritually, no. Tinuod, di man ang madutlan si Lord ba? Mawala man ka diha o dili. It doesn't matter. The Lord will remain Lord. He, God, will remain God. Ang problema, how about ang mga tao ngayon mo ang ipangalagaran? Mo'y napiang. Tama o mali? Oh. Wala siya. So, tiyan ko ka mong maigsoon. Not all the time. Not all the time mag-agri ko sa sitwasyon sa simbahan. Personally speaking, even katong time nga miundang o pagwali si Brother Nido, Pastor Nido, dili ko agri ato. Nga naman, kabalo ko nga maskin pag unsa yung sitwasyon sa mong kahimtang, dili ka pwede mo undang. No? Pero wala nga mag-ako ang pangaralan si Pastor Nido. He is a pastor and he is my pastor in this church. Wala pwede mabuhat kundi ampo yun, Lord. Please, Lord, mabalik, Lord. Balik, Lord. At aking kusog, Lord, nga makabalik, Lord. It doesn't matter yung sitwasyon sa pamilya, Lord God. Kaya ang pagwali, mo na yung trabaho, Lord. Patindugas yung balik. Mga magigilay pagi na to. No? Not all the time sa mga sitwasyon sa church is agri ko. Pero tanan ako ang giagi o prayer. Tanan ako ang giagi pagluhod sa Ginoo kada adlaw, kada gabiin. Pag mata na ko, ampo. Pag tulog gabi, ampo. Tibok adlaw, sige may istoryahanay ni Lord. Dili sa tanang panahon agri ko, daghan kay kong disagree. Even sa mga wali ni Bishop Go na maminaw ko, perting daghan na daw disagree. Kaya ko kabalog yung po sa sulod na ng Biblia. Pero dili mo pasabok, may ko nga, di na lang ko musimba ng Jesus Lord of Life. Kaya nga naman, lahi manong iwali ang Bishop, pwede ba na? Dili eh. Tinamaw. Gibutang ka ni Lord si sa kasimbahan para kagamitin ka ni Lord na ng simbahan na. Muna'y tinungod niya. Kaysa sa tinungod, ang dili mani mo choice si Mianika, di ba? Tama mani. Dili mani mo choice. Gidasig bang ka ni Lord niya Mianika, di rin. Tapos dili po ni mo church, choice niya mag... Ay, for example, sa ba? Choice ba na ako na magpastor ko? Ni Anhe ba ko rin? Kung na ako ay, baka tara na lang mahimo kong pastor. Dili man. Wala man. Pero niya po tatay, nanahin mo kong pastor. Same lang po na sa tuwang tanan. No? Is, ikaw, Kuya Rogin, pagka, ikaw pianist man karon, pag sulod ba niya mo ng simbahan, na ba kay decision nga, musulod ko ng Jesus Lord of Life, kaya nagplano ko nga mahin mo kong pianista niya? Di ba wala? Oh, ikaw at Princess, pag sulod niya mo, nag-decision ba ka nga, musulod ko ng simbahan na, kaya para mahin mo kong sublinder niya? Di ba wala? Ikaw, pastor, nagsugod ka ng simbahan na, nag-decision ka ba nga sumuran ko ng simbahan para mahimo kong pastor? Di ba wala? Kita man tanan, huwag man ta, di man na nato decision. Tama o mali? Tama. Pero niapot sa punto nga gi-appoint ni Lord na ng lugar. Meaning, gisaligan ta niya. From time to time, ha? Unta babrihan na tumakasing-kasing. Pila na kasong leader na nagtindo ganing palpita? 50 na naghana, sukad na abot ko ng simbahana. Kung sa may nahitabo? Every week na preaching, every week na pagkuhan sa... Huwag pag yun napusga ng atong kasing-kasing? Ha? We have to understand, the Lord is not playing. Walang gadula-dula si Lord. Amen? Amen. Muna kita, di po tayo magdula-dula. Yes, I'm a very lenient person, no? Lenient kay ko. But kung gusto mo hard teaching, hard po kay ko mutudlo. Dili ko mag una-una kung sa batiyo ninyo. Muna yung tinungod. Pero why lenient ko? Muna, mo reach out ko sa inyo ha, kinasing-kasing. Pero pag mabot gani sa punto, nasuguon ako ni Lord nga muksang niyo sa inyo ha, bugat, huwag yun ko ilabot kung sa inyo ang batiyon. Same kay Jesus. Kung siya ilabot kung sa batiyon, siya naminaw, importante, gisulti ganyan niya kung sa tinuod. I pray to God that today the Holy Spirit will touch everyone's heart. Naunta din na ni mausap ni may nani nga sitwasyon.
Pagpatayon ko sa pagpangalagan ng tinudahay. Amen. Unat kay katungdanan, gihimo kang elder, gihimo kang deacon or minister, tinduki ang yatang ni Lord sa imuha. Maskin pag ang church gubot, maskin pag wakak kasabot sa pastor, as long as yung gitudlo, ginatudlo, gikan sa Ginoo, you have to stand for God and not for the pastor. Amen? Mawala na siya. Pwede yung manindog kang tanan. Yes, Heavenly Father, thank you, Lord God, sa pagpagod ron. Lord, let your name be praised, Lord God. O Lord, ang imuhang will, ang masunod, Lord God, dili ang muha. Lord, ang salamat. You bring back the glory. We give you back all the praises, Father. O sa pagkadayo na mo karon, Lord, ikaw mag-agiya, diya ka na mo. Yes, ikaw mag-atabang, diya ka na mo. O mamahin mo magmanapuson ang adlaw karon sa imuhang pagsimula. Dala salamat, Lord. This is your prayer in Jesus' name. Amen. Amen. Amen.